kasauhan, sakit nga katingalahan. Pagtibog daw sa kabog, matuod nga hinungdan. Naghanalisang nahadlok nga mataptan, kayang virus ni kuya na pugiturang kalibutan. Hugas ag tarong ang atong kamot, mag-face mask dayon sa baba o ilong. Mag-alcohol aron siin kog mahubog. Coronavirus, mao karon ang trending sa kalibutan. Coronavirus, mao na ba ang ending sa kalibutan? Coronavirus, walay gibili bata man o bigulang. Ug kung muhawa na ka corona, unda karon na. Unsay tinuod mahitungod sa inkob nga kini binuwat sa mga walay puwangot. O di ba kaha lato sa kalibutan, kay padayon nakadagan na busado kalikasan. Hugas at tarong ang atong kamot, mag-face mask dayon sa baba o ilong. Mag-alcohol aron siin kog mahubog. Coronavirus, mao karon ang trending sa kalibutan. Coronavirus, mao na ba ang ending sa kalibutan? Coronavirus, walay gibili ba naman o bigulang. O kung muhawa na ka corona, unta karon na. Ayaw kahadlok sa mga kadalagman, dunay gamhanan nga andamo tabang. Naa siya'y corona og di pul makita. Naa siya'y corona og siya na'y bahala. Coronavirus, mao karon ang trending sa kalibutan. Coronavirus, mao na ba ang ending sa kalibutan? Coronavirus, mao karon ang trending sa kalibutan. Coronavirus, mao na ba ang ending sa kalibutan? Coronavirus, walay gibili ba naman o di gulang. Ug kung muhawa na ka corona, unta pahawa na corona. Ug kung muhawa na ka corona, unta karon na. Unta corona, unta karon na. Unta corona, unta karon na. Salamat. Stay at home. Stay safe. The government is working. Please like and share my channel.